Mayong adlaw niyo tanan mga ka-dear friends, kininausabin yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. I'm sure nga daghan ang naghuwat kaninyo sa ato ang bagong idalit nga istorya nining ato ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Pero karong adlaw ako nga basahon ang sumpay nga kaagi sa ato ang sender katong last na tong na-upload ang kang Nes. O naguluhan kini og ligid sa kapalaran ni Nes. Pasensya na gyud kaayo sa atong mga kigsunan nga nadugay ta og paggawas sa mga istorya tungod ni sa kakulian nga di kapungan. Tungod sa mga panghitabo nga nagpalibot ka nato karon diri sa Pilipinas, labi na ang sagunson nga pag-uyog sa yuta. Unya, naasad ang mga sakit-sakit, trangkaso, o naigo kita na mga ka-dear friends mo na nga nadugay ta o basa kay ato pang gipaayos at pag-ayo to ang tingog. And again, sa itong mga kaigsunan diha, mga bago pa natong mga viewers diha, kung pa mo makasubscribe, please click the subscribe button and the notification button below para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, sa mga nangita sa mga daan atong istorya, inyo sana makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-search na ninyo ha, unya i-subscribe o i-click sa ang notification button. Sa katong gidamo pada sila mga istorya, ipadalang ka na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com. And mas mayo kung inyohan na lang sad i-check ato ang video description kaya dito ato ang email ad. Sa atong mga kaigsunan all over the world, atos ang giauhag sa paggahin sa duga mga few nga litok sa mga prayers sa atong mga kaigsunan nga nahiagom sa bangis nga earthquake nga nagsunod-sunod diri sa Pilipinas, di lang kay sa Cebu kundi dito sa Mindanao and sa Luzon and all over the world. Ngayon naot paunta nga ma-feel na nato pagbalik ang normal nga kinabuhi. So dito maglangay og aniya na karon ang istorya ni Nes diri sa to ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Mayong adlaw nimo Papa Joe. Ako diay si Nes ang nagpadala sa istorya sa title nga Biniyaan. O karon, tuguti ko ninyo nga masumpayan ang akong istorya sa akong kaagi sa kinabuhi ug gugma. Sa inyong nahinumduman nga kaming manag-igsuon nagtubo nga pirming biyaan sa among mga ginikanan kay magsilang og balhin-balhin bisan og asa nga lugar. Unya kami manag-igsuon biyaan unya dugay kayo balikan. Sa last part sa akong story, sa part 1, kung nahinumdum pa mo nga kaming tulo ka manag-igsuon si Paul, ako, o si Mary kay gibiyaan na sab sa mga ginikanan. Unya, tungod sa gusto namong tinguha nga makitag balik sa mga ginikanan nga tuwa sa Cagayan, nakahukumi ni Paul nga apason sila. Wa makakuyog si Mary, kay ni suggest ang mangiyaan nga ibilin lang sa ilahang puder. Gabi na kadto og may oras nga mong paglarga. Sa kami sa Piskar, si Paul diha sa luyong bahin. Nakauli na po si Mary sa mga iyaan. Naghilak siya kay lagi gusto niya nga mukuyog na mo ni Paul. Tungod sa kalayo sa biyahe, nakatug minduha si Paul sa likod. Katapusan namong nahinumduman kay gabi pamanto og sunod namong bukas sa among mga mata, hayag na. Usa ka gabi gyud ay ang biyahe. Nabot na tanes, tanan mga naog na ta. Matud pa ni Paul. Sa wa pa mi ni kanaog among giduol ang driver. Salamat kayo nung ha, gipasakay mi ninyo bisan nagwa mi pliti. Matud pa ni Paul. Way sa payan. Sige na, lakaw mo. O ginawat pa nga madumduman ninyo yung mga ginikanan. Tubag pa sa mga driver, Papa Joe. Nalakaw ang ni Paul, 15 years old si Paul, ug siya mao'y nakahinumdum sa lugar sa among mga paryente.
Ug tuod man nakaabot yun mi sa gipuy-an nilang mama ug papa. Nakuratan sila pagkakita namo. Uy, Nes, Paul, nganong niyaman mo? Pangutana pa nila namo. Niapas na lang mi kay dugay naman kay mo nga wa mo balik namo. Tubag ko pa. Unya si Mary, nganong aman yun dada? Pangutana pa sa among mga ginikanan. Tuan ni Tiya, kay di man siya musugot nga dad na mo si Mary, tubag pa namon duha ni Paul. Ug mo to Papa Joe, malipayon kay mi si Paul nga nakauban namo ang among duha ka mga manghod nga si Maya ug si Mila. Nga katong niya itong panahona, mao ray nag-eskwela. Kay kami si Paul, mauwaw na mi muskwela kay dagko na mi edad. Ang akong papa nagtrabaho isip usa ka security guard samtang akong mama nagtinda-tinda og bisag unsa na lang. Usa ka adlaw niya na giingnan ko sa akong mama nga, Nes, may pamotrabaho ka. Nakoy nahibaw-an nga nangitag katabang. Nisugot ko sa gingon ni Mama Papa Joe nga trabaho bisan og sa balayra. Wa mo pilay masudlan kay wa man ko'y saktong edukasyon. Wa nay laing madali nga trabaho kundi ang magpamaidra. Nisud ko isip sa ka maid sa akong amo nga gi-refer sa akong Mama Papa Joe. Excited na ko nga mahuman ang buwan para makadawat na kong sweldo. Pero pagkatapos sa buwan, ningon akong amo nga, Nes, wala na makimadawat kay gi-advance man sa mong mama balik 2 ka buwan. Napalaw ang akong excitement, Papa Joe, nga makadawat og sweldo. Pero sa laing bahin, okay naman pod. Nako, kay malipay ko nga makatabang sad sa akong mga ginikanan. Gihuman akong trabaho ang 2 ka buwan, unya niundang nako. Wa ko'y nadawat kay gi-advance magkuha ni mama. Lisod gihapon kaayo ang pagpuyo ni Paul. Nangita pa dugihan pang warta, nag-sideline siya trabaho sa vulcanizing shop. Si Papa nagtrabaho pagka security guard, si Mama nagtinda-tinda, pero bisan pa sa mong kalisod, di gyud mawa ang bisyon ni Mama. Usa ka adlaw niadto, doon na po'y gisulti si Mama namo. Pangandam na mo kay mga tutag usamis, pista man dito, mamista ta. Matod pa niya. Nisunod po mi sa sugo sa pagtuon na mo nga igo na gyud mi mamista. Pero as usual, diretso nam mi og balhin na pud Papa Joe. Ang usamis mo ang yutang na tawhan sa kong papa og samtang namista mi dito unta. Nainingon nila nga ilang igagaw nga padtuon kuno mi sa lanaw. Kaya naa siya akong yuta unya kami ang paumahon dito. Kami ang paugmadon. Ang ako mga ginikanan, labi na si Mama, basta na umu-offer og larga sa lugar, kaya lagi na ay oportunidad, ilag yun na yun ng atuon, bisan og asa pa ng lugar, Papa Joe. Pila na may istorya na padpad na pud mi sa lanaw para magtikad sa yuta sa igagaw sa akong papa. Nakita man ako ilang paningkamot, pero ambot ba nga, bisan og asa na mi ipadpad, wa gyapon nakamaton og kayahay ang among panimuyo. Huwag kausaban ang kinabuhi, padayon sa kalisod. Tungod sa kung sa nasinati nga kapait o sa pagsigig abandon sa kung mga ginikanan, nagdako ko nga ignorantihon, Papa Joe. Ana ragi kusud sa balay, kay di ko ganahan makikalubilo og mga tao. Usa ka adlaw niya to na ay giingon sa mama nako. Nes, nakoy kailan ang itag katabang, ikaw na lang. Pero mama, uwaw man ko sa laing tao, tubag ko pa. Unya, cash advance na rabak ko. Matod pa ni mama. Usa pa may mahimo nako. Wa pa gani ko kasuod sa trabaho, gikuha na ni mama ang akong sweldo. Dili kay kausaran ay tabo. Kadaghan na. Kaming duha, si Paul, iyahang pagitaan ng trabaho. Kasagaran, akong trabaho sa balay, magpa-maid. Unya, nagsugod ng trabaho, mo cash advance dayon siya og tagduha ka buwan sa akong amo. Muna nga nagsweldo, wa mi madawat si Paul. Kay kuhaon naman daan ni mama. Mura ba siya og nangahinti og trabaho namon ni Paul dayon siya'y mukubra daan sa among sweldo. Pero nitong mga panahon na wa mi mo reklamo ni Paul kay gusto man pud namo nga makatabang sa among pamilya. Si mama kay friendly kayo. Dali ra kay makakita og mga amiga og amigo. Sama nitong usa ka adlaw nga nakakita siya og amiga nga nagpahuwam niya og kwarta nga puhunan para negosyo sa merkado. Maayo man pud muda og negosyo si Mama Papa Joe. Mo sakto-sakto pud ang kita. Samtang sa laing bahin kami si Paul, sige panrabaho sa mga ipasud nga trabaho ni Mama sa amo. Nga iya ra pud nga kubrahan daan ang sweldo.
Pero ako, di ko magdugay sa akong trabaho kay mingaon jud ko sa akong mama ug papa. Bisan pa og wa mi makasinati og saktong pagpangga og pagatiman nila pero wa ko magdumot. Hinuod akong gusto nga naa lang may pirmi silang duol. Gusto na ko nga makitaan sila kada adlaw. Siguro tungod kay uhaw pirmi sa akong mga ginikanan kay tagsaran ako sila makauban. Nagstambay na kog pila ka adlaw sa amoa. Diha nga gidala ko sa akong amiga nga si Maricel og trabaho sa Pikas Barrio. Kana ako ni nangita og pa-maid. Nikuyog ko ni Maricel og nadawat mig maid so sa kada kong balay sa amo namo nga abogado. Excited ako nga naguna-una nga mudawat sa akong sweldo kay dili man kaila sa akong mama nga akong amo. Wa siya ka cash advance og kubra sa akong sweldo. Pero mao ra na ipagtuon nako Papa Joe. Kaya sa kahapon niya to na nanuktok nako sa servants quarter nga naa ko no sa gawa sa gate ang akong mama. Ako din gigawas og dali si mama og naluoy kay ko niya. Sa akong pagkakita niya kay matud pa niya wa siya kwarta. Nes, ingnay mong amo nga mukas advance ka para ihatag sa imong mama. Matud pa niya nako. Unya ma, basin og di mo sugot kay wa pagani ko semana sa akong pagsugod og trabaho diri. Tubag ko pa. Ay, musugot ra lagi na. Pakiluoy lang gud na lang nga. Wa nay bugas og wa nay makaon imong pamilya. Sugo pa sa akong mama Papa Joe. Sige ma, paabot sa diri ha sa gawas kay ako nga tuon si sir. Ako inon kumusugot ba. Giadto na ko si sir og gibuhat na ako ang pagpakiluoy nga wa na may bugas og makaon. Pero ningon si sir nga bago pa man kanes, wa pa may semana. Pasensya na, di ko ka pa cash advance nimo. Kay wala po ko'y cash karon. Gibalik na ko si mama sa gawas sa gate sa balayo sa akong amo. Ma, wala man magpagkas advance si sir kay wa ko na siya cash. Matod ko pa. Nasya ko kay nisyagit bitaw na si mama sa kasuko. Unsa nang amo nimo patugag-tugag hire og media dili ka pa cash advance? Uy ma, hinaya na imong tingog. Uy, kay basin madunggan ka. Matod ko pa niya. Pero instead nga muhilom ni samot na may nanoon siya giyaw-yaw. Ah, wa ko ilabot. Mayo na makadungog na siya. Dato man kana siya. Siya, di ka pahuam, nga maayo man nga, pangayuon na nga, trabahuan man na nimo. Bisan kung saan ako hangyo ang akong mama, Papa Joe, nga muhunong na, pero padayon gyud og yaw-yaw, hangtod nga nakadungog yun si sir. Niduol si sir, og niingon nga, pagtarong ha, kung sa may katungod nimo mingon na nga, paduga-tuga kog hire og maid niya, di ko ka-afford og magpa-cash advance. Kinsa maga? Imbes mahadlok si mama, Papa Joe, nagtubag-tubag siya sa kung amo nga abogado. Isog po kayo nga akong mama og digid palupig. Hangtod nga ningon akong amo nga trespassing na baka diri sa komputer. Nag-iskandalo ka. Pwede ti ka kasuhan. Unya, kanay mong anak nga minor de edad, imong gipatrabaho. Na, unsa man di ka mahadlok nga kasuhan ti ka. Didto na ni atras ang akong mama og nilakaw. Puwerteng uwawa gyud nako sa akong amo nga mura jud ko wa nay naong nga ikatubang nila. Nakabalik na ko sa servants quarter din gipatawag ko sa line maid. Nes, matuong ko no kang sir. Puwerte gyud ako hadlok ka Papa Joe. Wa nay lain. Hawaon na jud ko. Kaila ko na ko nga nitubang sa kong amo Papa Joe. Paselo ako sir. Okay na ko imo kong papahawaon ay lang kong bayari sa pila ka adlaw na kong trabaho diri sa inyo. Matod ko pa sa kong amo. Nangupaw ang amo nga ningon nga Nes, wa may dautan nga mutabang kas ginikanan. Pero ang gibuhat sa imong inahan, ang hinubra na po itong iyaha. Uy, matod pa ni Sir Papa Joe. Igo na ko ni Tando o ni Duko sa gisulti. Kung sa mga klase sa pagagikanan na imong labi na imong inahan, Nes, pangutana pa sa akong amo diri kanako. O gisulti na ko niya tanan. Sukad gyud sa uno, sukad pagagamay na ako, hangtod niya tong taknaa. Igo ra gayango-yango akong amo unya ningon siya nga di ko niya papawaon. Gipatrabaho gyapon ko nila sa ila. Pero pagkaugma, nibalik na po ng akong mama kay iya ko na kong kuhaon. Wa nakapugong si sir kay siya may akong inahan. Unya, minor de edad pa ko. Giapil pagdala ni mama nga akong amiga nga si Maricel. Nakibaw ba mo? Nganong gikuha tamon duha? Pangutana pa sa akong mama namang duha ni Maricel.
Kay baw ma, gikuha mi nimo human nimo giskandalo among amo. Tubag pa nako niya. Sayop, gikuha ta mo kay nay mas nindot nga opportunity para ninyong duha ni Maricel. Ha? Unsa man na ma? Nagdungan mi pangutana si Maricel niya. Na ako'y kaila. Nako'y nakaila. Nako'y nakaila ba? Nga nangitag duha ka maid sa Manila. Tag 1,200 ang buwan. Kamuda yun ang nasa kong nahuna. Tubag pa sa kong mama. Nalipay ko sa kong nadungog nga Manila. Kaya syempre Manila na gud na. So nang panahon mo'y damgo sa mga tao nga makatunog og Manila, Papa Joe. Excited min duha si Maricel kay pareho mi nga nangandoy nga makaadtog Manila. Usapod nga ako nalipayan kay layo na ko sa akong mama og di na siya makabasta-basta og cash advance sa akong amo. Pilar may istorya nakatunog jud kog Manila, Papa Joe, sa unang higayon. Maayo kinaiya ang among amo ni Maricel. Unya sa kaon pod dili tihik. Kay kung unsa ilang ginaon, mao say kauno namo ni Maricel. Okay ra gyud among kahimtang sa akong mga amo. Pero sa kadlaw na ana, niabot ang inahan sa akong amo nga tiguang o sa ka Chinese. Kay hulaman sa kunuko og 1 week para makatabang og limpyo. Hindi ka human og panlimpyo ibalik ra ko sa akong amo. Sumotog yatod ko sa balay sa magtiayon nga tiguang nga Chinese. Pagtuon ako nga parehas lag batasan nga maayo og dili man di ay. Lahi ra kay batasan ang tiguang. Salbahis kayo kay di mo sugot nga mag-urong ko. Bisan human ako sa trabaho. Okay naman unta kay maumay akong trabaho. Isip ilang katabang pero ang pagkaon nila dili sila magluto kay naray maghatod sa balay. Akong pamahaw usa ka tasa kape o pandesal. Sa paniudto kay lugaw. Sa panihapon kay kanon, parisan og pansit. Unya ang mga tiguang magpahilot nako sa tiil ug batiis unya mulaylay nagtama ng akong bukton. Di gyud ko pahunungon og basahin nila. Grabing antos nako, Papa Joe. Ang ako naibungan kay kada alas 4 kadlawon manlakaw ang duha ka tiguang kay manimba. Sa di pa sila mulakaw, kandaduhan nila ang kabinet. Ang tanang mga puntahan sa kwarto, ang main door ug ang habog nga gate. Di gyud ko makagawas og igo na lang ko nga mulili. Mo ni ilang pirming buhaton. Magpaabot ko kung kano sa sila muli gikan manimba. Usap ako mablihan. Nabalakan ako kay nilapas na ko sa kasimana, wa pa ko kuhaa sa akong amo nga buutan. Usa ka adlaw niya to samtang naghayhay ko sa mga linabahan di ay usa ka katabang sa pikas balay ang nililiog nangutana. Ikaw ang bagong katabang diha? Oo, ako. Pero giwaman raman ko, usa ka semana raman gyud unta ko diri. Sulti pa nako pero nilapas naman. Wa magyapon ko kuhaa, tubag ko pa. Hala, ang katapusan lang katabang diha kay nilayas ra ba? Kay ilang maprisuhon. Luoy pa kaayo og moabot to ilang anak nga bakla, manakit ra ba to? Katong last nga katabang gimaltrato silang anak nga bayot uy. Sukad sa akong nabaluan, Papa Joe, wa na ko nahimutang. Di ko makagawa sa balay kay uga namong amo kay gibawalan man ko. Labaw na nga di ko makagawas og wa sila kay sarado tanan. Aga ko yawan nako kung naay sunog. Unya di ko makagawas. Maabo na lang ko sa sud. Di ko kay eskapo. Nagsige nang una-una unsaon ako paglayas sa ilaha nga sirado man pirmi ang taas nga gate. Hangtod nga nakauna ko nga naa ko'y telephone number sa usa sa akong iyaan. Gihuwat nako nga wa diha ang mga tiguang og gidial nako ang number sa akong iyaan gamit ang telepono sa akong amo. Bali nag long distance call ko, Papa Joe. Nalipay ko nga nag-ring sa pikas linya. Labi na diyang nadungog nako ang tingog ni Tia. Ikaw ni Nes, may kinakatawag ka. Kumusta naman ka diya sa Manila? Okay rin mong kahimtang? Dili jud ko okay, Tia. Nagkaut-kaut ra ko panawag, wa kabalo kong amo. Dili na ko magdugay kay basin mga buto sila paliw ko gingon ni mama nga ipakuha ko. Kay di na ko kagawas akong amo gipriso ko. Oo, sige Nes. Ako ingnon mo mama. Kanus amang ka makatawag og usab kay paabuton nako imong mama para magkastorya mo. Ugma sa kadlawon, Tia. Kadlawon manggod manlakaw ang duha ka tiguang kay manimba. Sumoto paglakaw nila, ako din gibalik og dial ang number ni Tia. Pagtingog sa pikas linya, nadungog nako ang tingog ni mama. Mura kay lakon ko diyang nadungog nako ang tingog ni mama. Yes, tinuod nga wa ko kasinati og pagpangga o biniyaan ko pirmi.
Dili siya tipikal nga mapagmahal nga inahan. Pero niya itong higayon na gibati ko kagaan sa kong pamati. Mama gyud ang pirmi nako matawag pirmi. Nes, gipriso day ka diha sa imong amo. Pangutana pa sa akong inahan. O ma, tabangi ko ma. Kuha ako diri. Mahadlok na kay ko sa akong kahimtang diri. Tubag ko pa. Paabot lang kay iparescue ti ka diha. Pasalig pa sa akong inahan diri nako. Ug tuod man pagkaugma nakadungog ko dunay nagdoorbell. Ang ako mga paryente di ay ang nagkuha nako nga gisugo sa akong mama. Luwas ako nakabalik sa akong pamilya sa Cagayan. By the way, ang among kamagwangan nga igsuon nga si Lucy, siya mo'y naunag lingkawas sa mga biniyaan. Kay sayo man siya nga naglahi og panabaho. Niya na siya Cebu. Ug diha po niya ila-ila ang lalaki nga iyahang pamanunon. Gisuwatan mi ni manang Lucy nga patuon sa Cebu para motambong siyang kasal. Moto nga nanlarga mi si mama padung sa Cebu nga nahimutang sa may southern part sa Cebu, Papa Joe. Atol sa kasal sa kuigsuon ako'y nailailang o sa kalalaki nga nagpangan og L. Para nako, wa ra gyud ang tanan kay niya tong higayuna, wa pa sa akong utok ang pakigrelasyon kay priority nako ang papangita og trabaho. Tungod kay taga South man ang naminyuan ni Manang Lucy, human siyang kasal nangandam nami nga mamalik sa syudad ni Mama. Kalit nga nakigstorya si El nako nga ningon nga, Nes, mamauli na dayo mo. Pangutana pa niya nako. O kay mo pauli na mis Cagayan, tubag ko pa. Mao ba? Di na dayo ta magkita. Magulanon pa nga sulti ni El nako. Ay kagul eloy magkita pa gani ang sandok og isda nga dagadagat og yuta. Kita pa kaha. Wata masayod basin pa di ay og magkatagbo pa ta so maabot nga mga adlaw. Matod ko pa Papa Joe. Manghinahot ko Nes nga inigkita tug usab pareho patang single. Igo lang ko ni pahiyom kang El Papa Joe naka-feel ko gamay nga kalipay ug pamati nga sayang kay nanang tay lalaki nga nagpakita og interest nako. Pero wa lang gihapoy mahimo. Kay basin og di nami magkita pag-usab. Wa pa mo uso ang cellphone ug social media niadtong panahon na Papa Joe. Nakabalik nami sa syudad si Mama ug nangandam na siya para mo pauli sa Cagayan. Siya ray muli kay ako siyang gingnan nga ibilin lang ko niya sa iyahang amiga nga naitindahan sa Cebu. Diya sa Carbon. Sumoto, nakasuway pugog paninda og buwa diya sa merkado sa Carbon. Naguol ko kay ako na lang pud usa. Kung ako'y masunod, gusto ko nga kauban nako ang akong pamilya bisan kinsa sa akong mga igsuon. Bahalag maglisod mi basta kauban ming tanan. Usa ka adlaw niadto dako nung kalipay diyang nakabalita ko nga niabot si Mary sa Cebu. Tuwa ko no puyo sa akong usa ka paryente. Wa na ko maglangay. Ako ding giadto ang ipuy-an ni Mary. Sa katapusan nagkita ng gyud mi sa kuig suon nga last na kong kita niya tong panahon na gibiyaan na mo siya ni Paul sa gabi nga nisakay mi og fiskar nga bus para apaso ng ako mga ginikanan sa Cagayan. Mary, kuyog na ako kay ang inahan sa kong amo nangitag katabang mas mayo og ato punta kay duol rata. Malipayon ko pang sulti niya og nisugot man pud siya. Tuig 1999 kito Papa Joe og nakahinumdum pa mo nga naman to'y balita nga inigabot og 2000 nga tuig magunaw na kuno ang mundo. End of the world. Wala gyud ko mahimutang kay mahadlok ko nga maabot ang January 1, 2000. Kay lagi katapusan na sa kalibutan. Nanangin ako daan sa kong amo nga di na kumutrabaho. December 29, 1999. Akong giadto si Mary sa iyang gitrabuan. Mary, tana manlarga ta sa South. Pagdali kay maabtan taga bagong tuig diri. Matapos na rabang kalibutan. Mayo nang kumaytabo na mag-usar ta tanan. Matod ko pa sa ko igsoon Papa Joe. Pero murag wa siya mutuo. Adto lang kuno siya sa balay siyang amo. Wa ko'y nahimo. Ako rang usa ang nagdali og sakay og bus paingon sa South sa balay sa akong maguwang nga si Lucy. Puslan man nga matunaw ang kalibutan, gusto ko nga magdungan ming tanan. Diyar ako sa balay ni Manang Lucy, nagpaabot kanus amo abot ang katapusan sa kalibutan. Pero nilapas lang og bagong tuig, nilabay ang pila ka adlaw, wa maginitabo. Lahi man hinuon ang niabot nako. Sakit, Papa Joe. Nasakit kog taman nga wa sila kabaw og naunsa ko. Wa na ko'y ganang mukaon og pirmi na kong gilantan.
Nagluya na lang ko pirmi. Naglubog sa higdaanan. Na problema na ko. Na problema nga akong mga igsuon kay wa may makatiman na ako. Mao nga iya kong mao nga iyang gisuwatan ang akong mama nga ipakuha na lang ko. Gikuha ko sa kong papa o gidala pagbalik sa Cagayan para patambalan. O dito nahibaw-an ang akong sakit nga nakoy infection sa kidney. May gani kay natambalan ra ko og naayo. Pagkayon ako balik ko sa dating gawi na pud. Kuyog-kuyog ko kung asa mabalhin si mama ug papa. Di nako magtagsa-tagsa og sulti tanan o di nako matagsa-tagsa og sulti tanan ng mga lugar nga among gibalhinan. Sama sa Marawi ug uban pang lugar sa Mindanao. Ang undo ka mangod nga si Maya o si Mila wa na pud makatiwas og elementarya. Gibuhat na pud ni mama nilang duha ang iyang gibuhat namo ni Paul sa una. Katong pangitaan mi niya og amo para magpa-maid unya siya mo kubra sa sweldo. Di pa gani makasugod og duty si Maya og Mila nag-cash advance na si mama. Maluoy ko sa kong mga mangod nga di gani kapalit bisan og sawal. Bisag nagkaidara na nga akong mama unya nagkalisod lang gihapon, padayon ramang gihapon siya sa ambisyo sa pagpanugal, Papa Joe. Usa kadlaw niya to lain na pud nga lugar ang gisulti ni mama nga moy among sunod nga destinasyon. Sa Cavite na pud mangadto, Papa Joe. Sa Cavite na pud tama? Layo pud ato Luzon. Unya Tagalog pag yun. May diri sa Mindanao lang unta oy. Maglibot-libot ta diri, matud ko pa niya. Ato lang sulayan dito Nes kay naman kuno dito daghang trabaho. Basin og adto na to makit-an imong swerte. Tubag pa ni mama, Papa Joe. Papa Joe, may na lang kay naminaw ko sa kumama kay dinhi sa Cavite nakita na ko balik ang lalaki nga maoy ako nabana karon. Nakinumdum pa mo niya itong lalaki sa katong istorya na ko kanina nga naila-ilan ako during sa kasal sa kumaguwang sa South sa Cebu. Yes, si El. Katong lalaki nga nag-uol kay di na ko numi magkita pag-usab. Destiny gyud duha ni El, Papa Joe. Dili kay ako ray naminyo pod ang akong mga igsuon. Nagtuko nga muhunong na og explore sa lain lugar si mama. Kay nahimutang naming tanan niya mga anak. Pero wa gihapon. Kay basta na siya madungkan nga lugar nga maayo iya day nga tuon. Unya nga akong papa kay mukuyog ra gyud. Bisan og asa mo ato ko mama. Mao siguro gitawag na o gitawag nga true love, Papa Joe. Di gyud makabuwag. Kung sa Tagalog pa, tayong dalawa magpakailanman. Nahimutang na diri sa Cavite kauban nga matagsa sa kapamilya pero ako mama ug papa padayon pag libot-libot sa Pilipinas. Pero matud pas panultihon nga ang tanan naadyoy kinutuban tungod kay tuig 2021 ni taliwan ang akong amahan. Bisan pa og di siya perpektong amahan pero mahal kayo nako ang akong papa. Nipahuway na ang akong papa. Nakapahuway na siya sa pagtuytuyok sa mga lugar nga tuan nila ni mama. Pagkamatay sa akong papa ni pauli si mama sa yutang natawhan sa Cagayan. Ug sukan niadto wa na siya nilakaw. Mao pa to ako nang higayon nga nagpundo ang akong inahan. Hinuon, di na po niya kaya kay tiguang naman siya. 67 years old na si mama. Ang update di ay sa akong mga igsuon na Papa Joe nga si Lucy, Maya, Mila ug Paul kay tuwa karon sa Cagayan nagpuyo. Kauban sa ilang isig ka pamilya. Ug ang among mama, samtang ako ug si Mary naa diri sa Luzon ug pareho naming minyo ug nanay mga anak. Okay ra ang among pagkabutang diri. Usa sa mga leksyon nga ako nakatunan sa akong kaagi nga ang kinabuhi sama sa ligid, di magpirmi sa ubos. Kung sa pagkakaroon, paminaw ni muna ka sa ubos, unya, ayaw pagpakawala sa paglaom. Kaya mabutag yun ang adlaw nga musaka ka sa taas. Sama karon, dili man tinuod mi dato sa kumbana, pero mas arang-arang na lang yun kaysa una na kong pagkabutang. Nagtinabangay mi sa kumbana para mapaskuilan na mo ang mga anak ug mahatagan sila og maayong edukasyon ug hayag nga ugma. Proud akong ibalita ninyo nga ang among eldest nga graduating na siyang kurso nga Business Administration. Ang nagsunod niya kay mo graduate na pod siyang kurso sa college ug akong youngest kay grade 8 na, Papa Joe. Daghang salamat, Papa Joe, sa pagbasa nimo sa akong suwat tampo ug hinaot pa nga dunay nakatunan ang imong mga followers sa akong istorya nga gusto na kong ipaambit sa inyong tanan. Dini na lang kutob, imo magtatampo, Nes.
Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.